Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga katawhan nga gasaulog sa ilang mga piyesta. Kagahapon, Mayo 16, dito ako sa Lorenzo Tan, San Isidro Parish, San Isidro Chapel, Tangub City. Ug salamat kayo sa pag-abi-abi sa atong pinanggang mayor si Mayor Ben Canama ug sa mga devotos ni San Isidro Labrador dina sa Lorenzo Tan, Tangub City. Ako po di ay nga pasalamat ha sa katawhan sa Tudela uban ni Father Lani Sereno o sa ato nga principal dinha sa San Isidro Academy Tudela Misamis Occidental. Ang atong principal din sa Siati mao si Ma'am Hanelin Gabika Lagas. Busa salamat kaayo ma'am sa imong pag-abi-abi kanamo sa tanan ng mga teachers, sa teaching staff o non-teaching staff tungod kay ang mga maestra sa San Isidro Academy Incorporated, sa Tudela Incorporated ni abi-abi gyud namo nga mga kaparian ug labi na gayud kanako isip inyong arsobispo. Salamat jud kaayo mga taga Tudela, ang mga devotos ni San Isidro Labrador, daghan jud kayong tao. Unya akong usbon, salamat sa engineer nga mi-sponsor sa mga tiles ug uban pa dinha sa simbahan nga diin nindot pugay kog lingkuranan. Sus, Ginoo ko murag kog hari. Unya basta nindot jud kaayo busa ngadto sa sponsor o sa ka-engineer, salamat kaayo. Salamat mo ni Father Lani Sereno, salamat sa PPC, salamat sa Finance Committee. Akong ipadayon ang pag-ingon, magtinabangay ug magtampuhay ug kita maglambigitay tungod og alang sa atong simbahan, kay ang maanindot nga simbahan pagpakita man nga kita adunay panaghiusa. Ako pong pasalamat ngadto sa mga parokyano sa taga Calamba, San Isidro Parish, Calamba, Misamis Occidental. Daghan po kaayong mga tao. Salamat yun kaayo nga natandog yun ta sa pagkamaayo ni San Isidro Labrador. Busa atong iampo nga mopadayon na ang ulan kay lunhaw kining uga pa kaayo ang kayutaan. Busa nalipay gayud ako nga gatan-aw sa daghan kayong mga tao dinha sa San Isidro Labrador parokya sa Calamba, Misamis Occidental. Uban silang kura paroko nga si Father Celestino Dodong Palma, uban sa PPC nga gipanguluhan sa kadoktor, sa Finance Committee, ninyong tanan. Akong pasalamat po ni Ma'am Chan, akong amiga nga kaniadto nagtudlo sa San Jose Recoletos, Cebu City. Busa ngadto ni Ma'am Chan ang ilang balay nagyo duol sa Rotunda. Si Ma'am Robbie Chan, salamat kaayo ma'am, salamat sa imong pagkamanggihatagon. Kitagaan bi ako og kining t-shirt ni Ma'am Robbie Chan. Busa salamat kaayo. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Human sila makakaon, mingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong pagigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atimana ang akong mga nating karnero. Unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, atimana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo, tungod kay gipangutan naman siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. Ug si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atimana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang magbakos sa imong kaugalingon
o nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbakos kanimo. O dadon ka sa dapit, nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Hesus kung unsa nga paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Hesus kaniya, sunod kanako. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon gipunting gayod sa pulong gugma. Si Pedro gipangutana sa makatulo, o si Hesus mihimo niini tungod kay nakita man sa atong Ginoo nga dili pagayod lunlon laom ang iyang pagigugma ngadto kaniya. Gani ato mang mahinumduman nga sa kinigong istorya wala pa man ni dakpa, wala pa man ni mag-anto si Jesus, wala pa man kini magdala sa krus sa atong Ginoo. Nahitabo man gud kini sa panihapon, nagpundok sila, nanihapon sila, naghihugasan ni Jesus ang tiil sa mga apostoles, o unya taas ang ilang pag-istoryahanay kay dina sa lamesa sila nangaon ug gaistoryahanay manggayod sila. Ug mao kini ang pangutana sa atong Ginoo. Wala pa siya magpasan sa krus, wala pa siya makasinati o wala pa mahitabo nga siya gibiyaan ni Pedro. Pero gipangutana sa atong Ginoo si Pedro kung siya nahigugma ba kaniya. Ug si Pedro miingon, oo, nahigugma ako kanimo Ginoo. O giingon, o giingnan siya ni Jesus, at timana ang mga nating karnero. Dinhigod, sa diya nga gipangutana gud ni Jesus si Pedro, matud pa sa mga batid sa Biblia, dili gayud tukma og insakto og lawom ang pamalandong ni Pedro bahin sa gugma. Kay sa pagpangutana ni Jesus, Simon Pedro, anak ni Juan, gigugma mo ba ako labaw sa imong pagigugma sa uban? Ang pulong dinhi, labaw ba sa pagigugma sa uban? Pero ang tubag ni Pedro sa pulong philia nga friendly love, friendly relationship, mao nga gipangutana usab, gipangutana og balik si Pedro tungod kay ang iyang pagsabot sa gugma wala man mutidlom, wala man mulawom, murag naara gayod sa kining friendly relationship, filial love. Mao nga gipangutana siya og ikaduha, pero mao lang gihapon ang iyang tubag. Mao ra gihapon nga kining wala gyapon mulawom, wala gyud mutidlom, ug wala gyud muhatag og lawom nga pagtulunan bahin sa gugma. Katulo kini gipangutana ni Hesus ngadto kang Simon Pedro og si atong naibaw-an na sa pagtubag ni Simon Pedro, ang atong Ginoo moingon dayon, atimana ang akong mga karnero. Ipasabot nga service ang ato nga gugma atong mapakita sa pagpang-alagad. Pero dili lang pagpang-alagad tungod kay kita gusto, kundi mialagad kita tungod kay duna pay lawom nga paghigugma ngadto sa Ginoo. Ang gipangita gud sa atong Ginoo mao maning gitawag og agape. Kini bang gugma nga mosakripisyo. Pero wala pa gyud na masulti ni Pedro og mao nga siya giingnan sa atong Ginoo. Gipangutana siya, nagugma ka ba kanako labaw sa imong pagigugma sa uban? Kay gipangita gyud sa atong Ginoo, dili lang friendly love, kundi agape love. Kanang gugma nga kay balo nga muantos, kanang gugma nga kay balo nga musakripisyo, kanang gugma nga dili mag-ihap kung kapila siya mialagad. Mao gyud kini ang nakaimportante sa tinuod nga pagpang-alagad na nakay gitawag og sacrificial love. Meaning yugtua,
ako yung mahinumduman ang ato nga mga misyonero, labi na gayud ang atong mga Columban Fathers dinhi sa Misamis Occidental. Miabot sila, wala pa ang World War II ngadtong mga 1936. O tungod ni ana, sila misakripisyo gyud. Wala pa'y klaro nga dalan, wala pa'y klaro nga katubigan, nga mainom. Pero ang atong mga Columban Fathers, dito man ako sa Aurora, dito sa Zamboanga del Sur, misulti sila kanako nga ang pari nga nag-alagad mao si nga nahimong arsobispo si Archbishop Patrick Cronin sa 1938. Sa 1938 miadto na di ay pari pa siya si Father Patrick Cronin didto sa Zamboanga del Sur. Usahay pod ang pari usab sa Jimenez, Misamis Occidental. Nagyud kaayo. Muna nga ningon ang sekretarya, hala Bishop, doon na pa'y mga records namo nga anaa sa Jimenez. Kaya ang Jimenez po, nagsugod man kini ang Jimenez og 1866. Nagsugod nga parokya. Sa tupadugay na kayo ang parokya sa Jimenez, Misamis Occidental. Ako ning gisulti tungod kay ang ato nga mga kaparian, mga misyonero, mga Jesuits o mga Columban Fathers, ila yung gipakita ang ilang gugma sa Ginoo ug wala sila magtan-aw nga sila mapaakan og mga lamok, unya sila mamalarya og uban pa, walay maayong tubig apan giantos nila tungod sa gugma sa Ginoo. Kini gitawag og agape, love, nga anda mo sakripisyo, anda magpakamatay. Mao bitaw na nga atong Ginoo mingon, no greater love than this, than to lay down His life for His friends. Kanabang andam nga muhatag sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang mga amigog amiga. Unya mauni ang gitisok sa mga Columban Fathers, sa mga Jesuits, sa mga Recollect Fathers, sa tanan nga mga misyonero. Dili pa nako kalimtan ang mga misyonero dinha sa Basilan, paghuman sa mga Jesuits o sa mga Recollect Fathers, ang mga Claretian Fathers maunay mipuli usab sa Zamboanga ug sa Basilan. Tingali kining diri na sila sa mga human na sila sa World War II, kay dinha miabot sila sa Basilan sa mga 1950s naman. Pero ako yun nga gihandom gihapon ang mga kalisdanan, ang mga kalisod, ang mga kapaitan nga naantos sa ato nga mga misyonero. Mangutana ta ngano man gyud nga ila maning gihimo, ngano man gyud nga sila mitahan sa ilang kinabuhi kini tungod sa gitawag og agape love. Ug mao kini ang gipangayo, mao kini ang gipangita sa atong Ginoo gikan kang Simon Pedro. Pero wala gayud mahasulti ni Simon Pedro ug mao nga gisultian siya sa atong Ginoo nga sa batan-on ka pa, ikaw ray magbakos sa imong kaugalingon ug makaadto ka bisan asa ka gustong moadto. Apan ini katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain ang magbakos kanimo ug dad-on ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Ipasabot kini nga si Simon Pedro nahimo ng misyonero ug siya mihatag sa iyang kaugalingon tungod og alang sa gugma sa Dios nga gitawag og agape love. Mao na nga sadyang nasulti sa atong Ginoo ang kahulugan sa gugma, iya dayong giingnan si Simon Pedro, sunod kanako. Nindot gyud kayo kinino ang mga pulong nga nasulti sa atong Ginoo. Iya kining pagtulunan nga gihatag ngadto sa mga apostoles. Apan kini usab epektibo usab kini kaayo alang kanato nga mga sumusunod sa atong misunod sa pagtulunan sa atong Ginoo. Epektibo kayo kini o relevant kayo kini tungod kay kita giauhag man nga kita mobarog mo tindog sa atong pagtuo ug doon na kita gitawag og agape love. Ato gyud pod kining makita kining agape love
dinha sa atong mga ginikanan. Kinigo nga atong mga ginikanan, saludo gyud kayo ako sa ilang mga pag-antos, silang paghigugma, silang pagsakripisyo ngadto sa ilang mga anak. Usahay gud, moingon gud ko nga kanang may numdum gali ko sa akong papa nga kining dunay usa kay gayon lagi nga doon na may amutan nga mga 150 pesos in 1974. Unya sa seminaryo ko ana, nga sige kog kuan nga dugaya ni papa, oy wala man ko tagay ani nya amo ning mo deadline na maulaw nako. Nya akong papa ni abot mga alas 4 sa hapon. Ni abot siya nya gadala siya sa kwarta. Nganingon ko disuko pag ko padugaya nimo oy. Anong dugay man? Nya ningon akong papa, ako magong gilakaw lang gikan sa syudad hangtod dinhi sa Mabulo. Kay dito man to sa Mabulo sa San Carlos College Seminary to man nahimutang sa Mabulo. Ispo ko muna ang iya dong pasahe sakto ra daw gikan sa Kinasangan hangtod sa syudad. Ug lain naman pod nga sakyanan ang bahin sa syudad hangtod sa Mabulo. Busa iya lang gilakaw, nya mulakaw na pod siya gikan sa Mabulo hangtod na pod sa syudad ug mosakay siya sakyanan hangtod sa among balay, pauli sa among balay. Usbon ko mga 5 kilometers tingali ang iyang pagalaktan. Ya pilar man tingali pasahi ngadtong panahon na gestabos, pero kulang man ang kwarta ni papa. Pero ang ako yung natandog yung ko tungod kay insakto iyang gihatag ug wa gyud niya kuhai kini gapakita sa gugma nga anaa ang sakripisyo, gugma nga andam nga mo pasakit tungod og alang sa iyang gihigugma. Ug ako mapasalamaton sa akong amahan nga si Papa Ireneo Abatayo Humuad. Salamat kaayo, tuwa na siya sa lain nga kinabuhi. Salamat tungod kay pinaagi sa iyang mga pag-antos, siya naghatag kanako og salamin nga importante kaayo nga kita muantos, mupakita sa tung gugma, andam nga mo sakripisyo tungod kay ang gugma nga naghatag og sakripisyo mauman ang gugma nga gitawag og agape love. Busa sa mga anak nga daw barumbado, sa mga anak nga nagpabadlong, panamini ang mga gihimo sa inyong mga ginikanan. Mga pag-antos nila, mao kana ang gitawag og agape love. Hinaot nga makita usab ninyo ang mga pag-antos sa atong mga kaparian, sa atong mga madre. Ang atong mga kaparian mumisa bisag ulan muadto sa lugar diin anha sila mo sa ulog sa santos nga misa alang sa kaluwasan sa katawhan. Salamat usab didto man ko niadtong Mayo 12 Domingo ngadto man ko sa Lison Valley ug mingaw kayo ang lugar. Ug samtang nagpadulong ko sa Lison Valley nga tingali nagsakay mi og sakyanan, milabang mi og sapa, unya sa wala pa mi moabot sa Lison Valley, didto si Sister Marjorie sa usa ka kapilya, diin siya nagwali, naghatag og mga pagtulunan sa atong kinabuhi kay daghimo man lang siya sa kasaulugan sa pulong, sa liturhiya sa pulong. Natandog ako tungod kay daghan ang mga tao nga mi adto aron pagpamati sa pulong sa Ginoo. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga kining uhaw gyud ay ang katawhan nga tuwa sa kabukiran, sa layo nga dapit, sa layo gyud kaayo kadto tungod kay murag naghinagkanay naman ang langit ug yuta nga among giadtuan didto sa Lison Valley. Mao na nga ang mga pag-antos sa mga kaparian, mga pag-antos sa mga madre aron pagdala sa pulong sa Dios aron masabwag ang mayong balita. Salamat ninyo kay inyo yung gihalad ang inyong kinabuhi tungod og alang sa pulong sa atong Ginoo. Salamat sa mga makugihon nga mga apostoles, sa mga makugihon nga mga kaparian, sa mga makugihon nga mga madre. Busa dili lang ta magpabilin sa atong comfort zones. Dili lang ta magpabilin asa anaa ang kaharuhay. Usbon ko kung ikaw pare, atog yung adtuan kanang gitawag ni Pope Francis og naa sa periphery ipasabot kanabang naa sa hilit
og lisod nga lugar. O kana saludo kayo ako ni Father Greg Damon-Damon nga naa sa Lison Valley. Doon na lamang siya siyam ka mga kapilya, pero pobre ang maong lugar tungod kay sila mga mag-uumaman. Gani ang among gikaon, mga kuan man lang, mga naay mga kamuting kahoy, naapoy mga tumon ba na dinhi, doon ay mga lutya niya gibutangan og kuan kining gitunuan. Doon naman po noy manok, doon na po sila kanon inana. Pero ang una gyud nga gidalit nila mais, lutya, kining kamuting kahoy nga tinunuan ug uban pa. Busa atong adtuan dili man gyud ta gutmon ba kay kun anaa pagali ang katawhan, buhi pagali ang mga katawhan, mga parokyano, mabuhi usab kita. Mas lambi pagali ang atong kanon kaysa mga katawhan nga atong gialagaran. Muna mga pari, do not just stay in the convent or in the rectory. Do not just stay in your comfort zones. You have to go where the challenge is. We have to go to the peripheries and preach the Word of God and bring Jesus, the Holy Eucharist, to our people. Celebrate the Holy Eucharist. Ihatag si Jesus ngadto sa katawhan. Just do not stay in the rectory, in your comfort zones. Ato yung ipakita nga kita nahigugma ug sama sa tong Ginoo nga miingon kang Simon Pedro, sunod kanako, kita makaingon usab nga ako misunod gayud sa Ginoo. Muna nga ako pong awhag sa ato nga mga kaparian dinhi sa Misamis Occidental nga muhimo kita sa mga confirmation ngadto sa mga barangay. This is one way of doing evangelization. I really like to go to the barangays in order to meet people. Gusto gyud ko nga mohimo og confirmation sa labing halayo, ihilit ug lisod nga lugar aron akong mahimamat ang mga katawhan sa Dios ug sila makaila kanako ug ako makaila kanila aron kami mamahimo gayon nga usa nga naghalad sa mong kaugalingon, usa nga nagampo ug nagpasalamat sa atong Ginoo. Hinaot nga ang pulong sa atong Ginoo mutuhop gayon sa diyang miingon siya sa diha nga iyang gisultihan ngang tinuod nga gugma. Si Pedro gisultihan sa atong Ginoo nang tinuod nga gugma andam gyud nga magpakamatay. Miingon nga atong Ginoo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain ang magbakos kanimo ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Ipasabot kini nga si Pedro makasinati sa pagantos nga naantos ni Hesus dinha sa krus. Hinaot nga mao kini ang mudala ka nato sa realization nga ang tinuod di ay nga gugma mao ang paghatag sa atong kinabuhi ngadto sa tao nga atong gihigugma. Unya ang Ginoo mingon kanato, sakto na ang imong pagpamalandong. Sunod kanako kay ang imo nga paghigugma dili man lang friendly relationship pero gugma nga andam magsakripisyo, magpasakit, andam nga muhalad sa kaugalingon, andam nga mutahan sa kaugalingon tungod kay ang gugma nga tiunay mauman ang pagpakamatay alang sa iyang katawhan. Hinaut nga mao kini ang ato nga mahinumduman, ang gugma nga tiunay, ang tinuod nga gugma, ang lunsay nga gugma, mao diay ang gugma nga andam muhalad sa iyang kinabuhi ngadto sa tao nga iyang gihigugma. No greater love than this, to lay down one's life for his friends. John 3:16. Hinaot nga ato kining mahinumduman ug atong balik-balikon na ang tinuod nga gugma mao ang gugma nga mosakripisyo, agape love nga magpakamatay nga alang sa tao nga iyang gihigugma. Igsuon ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus
ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Sa dili pa ko mopadayon, karong Pitsa 22, karong Mayo 22, mao ang graduation sa St. Francis School of Lopisaina. Diin ang ilang school director, mao si Father Roger Taguran. O ang ilang principal, mao si Ma'am Eleonora Digamon. Ug sa hapon, mao ang graduation sa St. Nicholas High School. Diin ang ilang director, mao sa Reverend Father Yeye Abalde. Ug ang ilang school principal, mao si Ma'am Bebet Coca. Mao kadto ang uban nga mga schedule, ug ako pang isulti niya ninyo unsa pang mga schedule sa mga graduation sa Archdiocesan Commission on Education. Sa Pitsa 23, moadto ako sa Sugbo kay muhimo ako sa kasal. Ako ang main celebrant sa kasal nila sa mga anak ni Mr. and Mrs. Duhay Lungsod. Amo kining buhaton didto sa Lahog, Cebu City, sa St. Teresa of the Child Jesus Parish, ngadto sa Lahog, Cebu City. Mao na nga daghang mga pari nga moadto tungod kay ang mga Duhay Lungsod maasawa og bana, ingon man ang iyang anak nga gidala usab ang iyang kining pangasawunon, mi apil man namo miuban sa pilgrimage, sa Marian pilgrimage niadtong November 2023. Busa moadto ako sa Pitsa 23, 24, ang kasal 24 alas 2 sa hapon nila sa anak ni Mr. and Mrs. Duhay Lungsod. Unya sa Pitsa 25 mubalik ako dinhi sa Ozami City. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako gyapon kamong pahinumduman nga sa Hulyo 13, 2024 adunay linawas nga pasundayag nga pagahimuon sa DYWS Talent Artists nga panguluhan ni sa direktor nga si Aljen Abakita nga muhatag sa usa ka drama nga naguluhan kun wala ka na nga sinulat ni Melvin Lison. Busa atong hugupan o ato nga tan-awon ang mao nga drama. Drama nga ipasundayag dinha sa Wellness Park. Hinaot nga tugutan kita ni Mayor Indy Waminal Jr. Akong gihangyo si Vice Mayor Simplicia Bebeneri nga mopahinumdom bahin sa akong request. Ako pong gipahinumdom, ako pong hangyoon si Konsehal Lorly Fuentes Cipres nga mopaluapod sa akong request. Natong tanan ako miingon, padayon kita sa pagampo, kay ang pagampo mo'y kusog aron kita mopadayon sa tong paglawig niining kalibutan na. Salamat natong tanan. Akong hangyoon nga kadtong naa sa kabukiran, mulugsong kita, muari kita sa Kuta Shrine, o kung wala kita makasimba, hinaot nga kita makadagkot og kandila. Karon ba Biyernes, daghan kayong mga kalingawan diri sa kining Wellness Park. Pero akong hangyo nga sa dili pa kamo muadto sa Wellness Park dinhi sa Ozami City, mosulod kamo sa Kuta Shrine ug mudagkot og kandila ug moampo ug moadto kita sa Birhen sa Kuta. Salamat natong tanan.